adlaw, DYCM. DYCM 1152 Cebu Province-wide. Now broadcasting at the four corners of the globe through www.dycmcebu.com. Ang balaan nga kasulatan gitugas sa katawhan aron mahibalo sa sugo sa Ginoo.
Mga higala, kumusta? Maayong gabi kanyong tanan. Kamo nagapamati ni ining nga programa Jesus is our hope. Kini nga programa gipasugdahan kini sa mga inyo nga mga higala nga mga Seventh-day Adventist. Jesus is our hope. Usa kini ka programa sa kahanginan nga gituyo pagmugna aron kita mahatagan sa insakto ug kumplitong mga kasayuran, mga pagtulunan nga nagagikan sa balaang kasulatan aron makapahimo kanatong andam sa kaduhang pag-anhi ni Ginoong Hesus. Jesus is our hope. Okay, mga higala, magampo kita. Among dalangpanan og makagagahom nga Dios nga naa ka sa trono kay tas-an sa mga langit. Niining taknaa sa gihapon kami magapasalamat og maghatag mga pagdaig diha kanimo. Nga hangtod niining mga gutlua pabilin pa sa kahanginan kini nga programa nga nagsulti sa kahayag sa kaluwasan. Tuguti o Dios nga magapanalangin ka niini nga programa og kining estasyon nga unta sa dili pa mosira ang kaluwasan, sa dili pa ikaw mobalik aduna pay daghang mga kalag nga makasabot sa kamatuoran og unta sila imong pagakabigon sa pagduol nga mga lagad diha kanimo. Panalangin ni ang tanan karon nga naa sa ilang mga puloy-anan, naa sa ilang mga sakyanan nga nagapatalinghog. Itugot mo unta nga pinaagi silang paghatag og higayon o panahon patalinghugan ang imong pulong, magdala kini og mga panalangin diha sa ilang mga kinabuhi. Panalangin ni silang tanan o Dios, dasiga sa pagpangita sa kahayag sa kaluwasan. Kini among gituhuan ug lauman nga among madawat tungod lamang sa pangalan ni Jesucristo nga among matuod nga Dios ug manluluwas. Amen. Okay, mga higala sa makausapa, welcome dinhi sa atong programa Jesus is our hope. Sa gihapon kami mapasalamaton kaninyo og dako sa inyong makanunayon nga pagsunod sa pagpaminaw niini nga programa sa kahanginan busa bisan diing dapita dinhi sa Pilipinas ngadto na sa mga nagkalain-laing dapit sa kalibutan nga nagsunod ning atong programa through Facebook Live. Welcome. Okay, mga higala, sama sa atong naandan sa dili pata moadto sa pinakamin porsyon sa ato nga programa, ato sa ning ibanan og pipila ka mga text message dinhi sa ato nga cellphone. But by the way, sa dili pa ko magbasa, mag-inusara taron diri sa kahanginan, hinuon ni ako'y kauban akong pag-umangkon. Si GK Dihito Makilan apan kanang is under kuan di kana na nag-observe pa ni siya. So atong pasalamatan iyang presensya nagig-uban ron, but this time dinhi sa atong programa sa ere na binugtong ta kay unang-una si Brother Livy, tuwa sa Bantayan Island sa Santa Fe sa ukoy kay Duna Manggoy Camping, no? So tuwa si Brother Libby karon og ugma wa siya sa ato nga programa, and hoping okay ra siya dito karon sa Santa Fe o nga while nga ang iyang panahon iyang gigugol dito kauban sa kadaghanan gyud mga batan-on nga gihimo nga camping dito niya. Medyo dili pud kaayo siguro kuan gyud na kuan ang ilang mga planos camping kay unsa naman ning uwan na gyud karon dinis Bugo, uwan pud kaayo, pero sagdi lang kay kinini ang iyanis kinaiyahan. Well, ato ni basahon mga kaigsunan. Okay, grabe naman pud na sir sa kadaghan ng higayon inyong gipasabot ng Oseas 2:11 hangtod ron na paghihapoy mga tao nga nigunit sa sayop ni ana nga pagsabot. Kasabot man gani mi nga wa mi Biblia, kana pa bang na ay Biblia? Kay dugay naming namati sa inyo sir. Salamat sa pagbasa. Si Jojo di ay ni. Okay, Brother Jo, thanks so much sa inyong pagkuan sunod sa atong programa. Unya, salamat po sa imuhang pagsabot. Okay, ato paning basahon ni kay Pastor, kanang Oseas 2:11 mao man pud na ang
pasabot sa amo nga pastor sa among simbahan nga lagi kuno wala na ang igpapahulay. Pero pagkadako man di ay niya nga sipyat sa iyang pagtudlo sa amo kay kana nga igpapahulay dili man di ay na ang adlaw nga ikapito. Igpapahulay man di ay na sigon sa gibasa ninyo sa yuta. Unsa gani na pastor, agricultural Sabbath? Wala gyud na sa pagtudlo diri sa amua. Salamat ani nga programa pastor si Rooney di ay ni. Okay, daghang salamat brother Rooney, no? Daghang kaayong salamat. Well, napatay basahon. Okay, naminaw ko ganina sir sa inyuhang gidiscuss mahitungod niya ng giingon lagi nga kuno pahunungon na mo sa inyong pagpangilad diha sa radyo. Unya, unsa ba dayang hitabo nga sila man ay ang wa gid intawi zani alimpungaw ni anang Osias 2:11. Salamat sa pagbasa, pastor. Okay, salamat pod. Okay, niya patay ato nga basahon. Okay. Please kuno ko sir og review sa pagbasa sa Juan 5:18. Okay. Kini mo ni ato karon nga diskasan kay mura man ni og follow-up kay kining kuan manggod ang Juan 5:18 kauban ni atong Osias 2:11 nga atong gipasabot kagabi. Unya ni amo ni ato nga hisgutan sa pagkakaron, no? Atong hisgutan sa pagkakaron. Okay. Last text nga ako nga basahon. Okay, sir, pangutana man ni. So, sagdi lang. Ni ay kuan man, ni ay murag inunta paluap ni mo ni tagaan nato karon og atensyon dinis kahanginan. Unya kining pangutana ha tubagon ra gyud ni. Apan kuan manggod kanana ang sa panahon nga di pa ni matubag kini nga mga kuan diri di gini ika-delete, no? Once nga matubag na ni siya mabasa na i-delete na kay ang ato pong cellphone mapuno man sad gani kini ni ang munas ginhawa ginako nga pang-check sa mga message nga angay na nga i-delete kay naa magoy wa sad nato ma-delete nga mga pagpangumusta lang o wa nato ma-delete mao na nga atong gianam-anaman gini siya og limpyo ang atong cellphone kay lagi kanana ang wa naman say kuan sa di naman sad makadawat god og lain nga mensahe. Well, sa dili pa ta mo adto sa unahan mga kaigsunan, ato ning tan-awon usa diri ang ato nga monitor, no? Og aron atong mahibaluan og diin gikan ni ang ato mga pinalangga nga mga viewers. Okay, niya si ato ning tan-awon, no? Okay. Unsa ni? Largo naman ni. Family nila ni Papa ug Mama. God bless ya John. Okay. God bless po. Kunya niya si Christy Lion. Si Chris. Salamat gid ha sa kanunay nimo nga kanunay nimo nga pag-view sa atong program ni ay tulo ka kamot nga nagpray. Ni Apoy Heart. Salamat sa mga pag-ampo o paghigugma ani nga programa. Sama ra nga gihigugma ninyo ang Dios kay pulong man sa Dios sa sinugdan mo ng pulong ug ang pulong uban sa Dios. Unya niya si atong kuanggod karaan nga amigo og barkada si Dong Bob Rituya. Maayong hapon ninyo Dong John og Dong Livy watching from Tuburan. May gabi mo diha Dong wa diri ron si Dong Libby kay tuwa sila camping sa tuwa sa Okoy Santa Fe. Kita ron sila sa Badlot Biril dito, no? O niya well mga higala sa pagkakaron wa kanana ang ato paning kay ato laning balikan unya, no? Ato laning balikan sa pagtan-aw niya ang ato nga monitor. Well, niapatay atong ikuan lang gyud pag basa. Sir, mohangyo may shout out sa akong ugangan nga si Papa Richard Mundihar. Mag-birthday siya og mang adlaw, sir. Happy birthday. Tomorrow gikan sa imong mga anak, apo ug umagad
Salamat gid kaayo sa pagbasa, sir. Okay, salamat sad kayo no sa inyong pagkuan na padangat sa inyong mensahe dinhi sa ato nga kinini ang programa, no? Unya okay. Napatay basahon ni. Okay, pwede ba sir nga ay si pangutana man di gapon eh. Okay. Well, adto ta mga kaigsunan ko sa kanana ang kuan, adto ta sa kinini ang gihangyo niya. Akong basahon niya ato ning tagaan og higayon good. Hinuon dili ni kay karon o primero pa, ikaduha, ikatulo, ikalima ni nga mga bersikuloha nga nag-abot dinhi sa ato nga lagi kining mga bersikuloha gihimo ni nga scapegoat. Kanang mga maingon nato nga mga kanang fake reason ba nga mahitungod sa adlaw nga igpapahulay kay ang mga Sabbath breaker mangita gina sila lusot, mangitag mga pangatarungan nga walay kamatuoran aron ilang ikatago ang ilang kaugalingong pagkasayop. Ang kanang Usias 2:11 dili na ang adlawng ikapito nga igpapahulay nga iyas Ginoo ato nang gisgutan, pero kadaghan na gina mo abot diri kay lagi ilang ipamatuod nga gipahunong na. Ang kunuhay lagi ang Usias 2:11. Tanawa, gipasabot man na namo ni Brother Libby kagabi. Karon ni ay hangyo, no? Ako ning basahon sir, please kuno ko og review pagbasa sa Juan 5:18 ug wala ba gyud gilapas ni Kristo ang adlaw nga igpapahulay. Kung gilapas ni Kristo ang adlaw igpapahulay, nagpasabot nga wala na gyud na. Salamat si Nestor me. Okay, dagang kayong salamat Brother Nestor, Okay, ato ning kuan, ato ning hatagan og pagtagad kining imo diring kuan, kining imo diring gigunitan ba, no? Ang imong gigunitan nga kanana ang bersikulo sa Juan 5:18 nga lagi aron gid pagklaro aron gid pagklaro nga wa na ang adlaw nga igpapahulay. Pero niya kung tinuod man nga ang adlaw nga igpapahulay, ikapitong adlaw wala na, nganong gihuna-huna pa man sa mga parasyo og eskriba nga gilapas ni Kristo ang adlaw nga igpapahulay kung wala na? Nganong gi-charge pa man si Kristo ana nga mga accusation nga iyang gilapas ang adlaw igpapahulay nga wa ka naman di ay na? Kay kung wala na, natural. Nga dili siya ma-charge nga gilapas. So nagpasabot og nagpailarag yun ni nga ang igpapahulay naa. Naa. So ato ning anam-anamon ragod, Brother Nestor, uban sa tanang mga naminaw ron. Tandaan ninyo kung atong pamalandungon pag-ayo, nga naman nga sa panahon ni Kristo, wala may makita dinhis Biblia nga nagkeep ang mga tao og Sunday. Og sa panahon ni Kristo, wala ka manggoy makita bisan pas mga apostolis nga ilang nakinaiya o nabatasan nga sa matag adlawng Domingo tua sila sa sinagoga o sa simbahan. Wa ba mo matingala o mahibulong mahitungod ana? Kung wala naman ang adlawng ikapito, ang adlawng igpapahulay nga iyas Ginoo, nganong nakinaiya pa man og nabatasan ni Kristo nga sa matag adlaw nga Sabado, tua siya didto sa simbahan. Unya kagabi doon ako'y gika-istorya kagabi sa cellphone, gidelete na lang nako. Ang iya manggong huna-huna nga kanang Sabado dili na mao ang Saturday. Mo na ihang paghuna-huna, pero iya raman sa tong huna-huna nalakbitan ko lang ni motoy ka text nako kagabi. Karon mga kaigsunan, ato ning anam-anamon ragod, unang-una tagai kuno ninyo og pagtagad kini ba nga mga butang
nga gipasabot sa Dios dinis bala ang kasulatan dili kay anha mo maghatag og pagtagad sa gipasabot sa inyong mga leader o pangulo sa simbahan nga ang pagpasabot nga gihatag sa inyo against dinhis Biblia. Kung imong tan-aw dinhi sa Ezekiel kapitulo 20 versikulo 12 sa The Living Bible nag-ingon, "And I give them the Sabbath a day of rest every seventh day." So ang igpapahulay nga gihatag sa Dios ngadto sa tao nga iyang gisugo nga papahulayan mao kana ang ikapitong adlaw ug kana moy adlaw nga igpapahulay nga iya sa Ginoo. Okay, ang Exodo kapitulo 20 versikulo 8 hanggang 10 nagingon, "Remember the Sabbath day to keep it holy." So ni ata ay ning versikulo 8. Nganong gigamit man ni ang pulong remember? Una, ang tao malimot. Mauna nga, kuas Ginoo nga hinumduman mo. Pangalawa, dili gusto sa Dios nga kining adlaw kalimtan. Mauna giingon, remember the Sabbath day to keep it holy. Nagisgot ang Sabbath day to keep it holy. Pero nasayod ta nga ang Sabbath day nga gihatag sigon sa gibasa every seventh day. Pero ato ning palungtaron pagyod. Ato bang palapdan, paladman. Nag-ingon din nag-ingon man, remember the Sabbath day to keep it holy. Ang pangutana karon unsa maning adlaw nga igpapahulay nga hinumduman og balaanon kaysa usa ka semana duna may 7 ka adlaw. Niining 7 ka adlaw sa semana klaro sa atong gibasa nga ang igpapahulay dinhi ang 7th day. So atong padayonan pagbasa sa 8 nag-ingon, 9 nag-ingon, 6 days shalt thou labor, do all thy work. Unom ka adlaw magbuhat mo sa tanan ninyong mga buluhaton. Tandaan ang usa ka semana dunay 7 ka adlaw. Ug unya unom ka adlaw ang gisugo sa Dios nga ang tao magtrabaho. Karon kay unom raman ka adlaw ang gisugo sa Dios nga magtrabaho. Duna may 7 ka adlaw nga usa ka semana. Kining usa ka adlaw nga wa i-apil sa Dios nga magtrabaho ang tao kay unom raman ka adlaw. Unsa ning adlaw? Kung imong basahon sa Dios nagingon, but the 7th day is the Sabbath of the Lord thy God. Thou shall not do any work. Malinaw, tinaw, klaro. Ang inyo lang mga pagsabot ang dili malinaw, dili tinaw o dili klaro, pero ang nasulat sa Biblia malinaw, tinaw o klaro. Nga naman, ang ikapitong adlaw maring, but the 7th day is the Sabbath of the Lord thy God, thou shall not do any work. Mao ni gisgutan. Kung atong basahon dinhi sa gisgutan sa dinhi sa Duay version. This is official version of the Roman Catholic Church nga gihubad kinis binisaya ni Pari Manuel Yap. Kung basahon kung unsa gisulti dinhi, nag-ingon, hinumduman mo nga santuson mo ang adlaw sa Sabado kung pahulay sa Ginoong Dios nimo. Tandaan na to, nga ang adlaw Sabado hinumduman santuson but pasabot balaanon. Hinumduman mo nga santuson mo ang adlaw sa Sabado kung pahulay sa Ginoong Dios nimo. Kining adlaw mauni ang adlaw nga igpapahulay nga iyas Ginoo. So sa mga Sabbath breaker, dili sila mo pahulayin ining igpapahulay nga is Ginoo kay sila nahimong Sunday keeper, nagbantay sila nga igpapahulay nga iya sa tao. Karon niya. Kung atong basahon sa 9 nag-ingon, unom ka adlaw maghimo ka sa tanan nimo nga mga buluhaton. Apan ang adlaw nga ikapito nga iya sa Sabado kung pahulay sa Ginoong Dios nimo, dili maghimog bisan unsa. Tanawa malinaw nga ang gisulti sa Biblia nga ang adlaw nga igpapahulay karon iyas Ginoo na dili magbuhat niining adlaw. Karon niya Brother Nestor, atong tugutan apan dili lang gyud nato uyunan nga ang adlaw Sabado, adlaw ikapito igpapahulay wala na sigon sa inyong pagsabot sa Usias 2:11 ug sa Juan 5:18.
Karon, kung tinuod man na ang inyong mga dinahom-dahom, ngano man nga sa panahon ni Kristo ug sa mga apostolis, wala may na-record dinhi sa Biblia nga nakinaiya ug nabatasan ni Kristo nga sa matag adlaw Sabado tuwa siya dito sa simbahan o sinagoga. O tanawa, kung atong basahon na, sumala dinhi sa Lucas Kapitulo 4, versikulo 16 o 31 sa The Living Bible, nag-ingon din niyo, when he came to the village of Nazareth, his boyhood home. O, niabot siya dito sa kananaang Nazareth, din dito siya magtubo. Nya nagingon, he went as usual to the synagogue. Tanawa, he went as usual. Kana ganing he went as usual na kinaiya na andan ni Kristo nga moadto siya sa simbahan or sinagoga sa adlaw nga Sabado. Na he went as usual to the synagogue on Saturday, wa mag-ingon nga Sunday. Brother Nestor, uban sa tanan nga mga naminaw karon nga mga Sunday keeper, nga mga Sabbath breaker, ang gisulti dinhi nahimong nabatasan ug nakinaiya ni Kristo nga sa matag adlaw Sabado tuwa siya sa simbahan. Busa kamong mga leader, kagabi gikuantang hunong na mo sa inyong pagpangilan, ayaw kami mo ingon pod mo gamit anang termino ayaw na hunungin na ninyo pag-ilad ang inyong mga membro. Nga naman, sa adlaw sa katapusan unya kanang inyong mga membro, maunay motulisok ninyong mga pangulo, mga pastor, o uban pa nga mga leader diha sa simbahan. Tulisukon mo. Nga naman, wa mo magtudlo sa gitudlo sa Biblia. Nga ang gitudlo sa Biblia, maunay pagtudlo sa Dios. Kung imong basahon, ikaduhang Timoteo 3:16, nagsulti, ang tibuok kasulatan gituga sa Dios. Ang Dios mo'y nagtuga nga may kapuslanan alang sa pagpanudlo. Kung sa imong pagtuo o pagpangalagad sa Ginoo ang gibasihan ang mga nahisulat sa balaang kasulatan, imposible nga magbantay ka sa adlawng Domingo. Nga naman, wa man na itudlo sa Ginoo ang tibuok kasulatan gituga sa Dios nga may kapuslanan alang sa pagpanudlo. Busa kung nagabasa kas balaang kasulatan, unya ang imong pagtuo, ang imong pagpangalagad, gibasi sa mga gitudlo na isulat sa balaang kasulatan, imposible gyud nga magbantay ka sa adlawng Domingo. Nga naman, kay ang imong gisunod ang nasulat man sa balaang kasulatan. Pero wa ni mo sunday ang balaang kasulatan. Ang kasulatan gituga sa Dios nga may kapuslanan alang sa pagpanudlo. Tanawa, gitudlo alang sa pagpamadlong. Kamong naminaw niini nga programa, dugay ra gyud unta mong gibadlong sa Ginoo nga kanang igpapahulay nga inyong gibantayan dili na iya sa Ginoo, dili na iya sa kanan dili na husto, pero hangtod karon nagpabilin mo nga nagsunod mo sa wa itudlo sa Biblia. Karon ang pangutana, ang kamatuoran diay ng inyorong gibarugan. Tanawa sa Juan 17:17 nagingon, balaan na sila pinaagi sa kamaturan, ang imong pulong mao ang kamaturan. Pulong kini sa Dios ang inyong gipamatian karon. Og unya kay pulong man sa Dios, kamaturan ang inyong gipamatian. Ang kamaturan nagsulti, ang pulong sa Dios nagsulti, Sabado ang igpapahulay. Nagpasabot nga kamo nakadungog og nakaibalunas kamaturan. Pero nganong hangtod karon, inyo mangyong pilion nga magsupak mo, inyo mangyong pilion nga inyong dumilian ang kamatuoran. Timani ang gipamulong ni Kristo, dili tanan mag-ingon Ginoo, Ginoo, makasulod sa gingharian sa langit, kung dili ang nagtuman sa kabubuton samahan nga naa sa langit. Higala, ingon nga dunay kay pagtuo, ingon nga ikaw nangalagad sa Ginoo, kumusta man? Duna ka ba'y pagsunod sa kabubuton sa Dios? Kung duna gani, natural, imo ning tumanon, imo ning sundon. Naging ko din yo, he went as usual to the synagogue on Saturday and stood up to read the scriptures. Mosulod si Kristo dito sa simbahan, matag Sabado gyud. Unya, mitindog siya nanudlo o nagapanudlo sa kasulatan. Base, si Kristo mismo nanudlo. Nagitawag siya the Great Master.
gitawag siya ni God teacher. Unya ang iyang pagpanudlo gibase sa kasulatan, sumas tong gibasa. Karon ang pangutana, niaman sa kasulatan nga Saturday is the Sabbath day. And how come nga nahimo kang Sunday keeper? Unya ang kalabasan nimo Sabbath breaker. Karon niya atong basahon no ha. Tan-aw na to sa 31 unsay gisulti dinhi. Matod pa dinhi, then he returned. Tarawa, then he returned. It means nga si Kristo dinhi na ining dapita. Unya ni balik kay wa manggod di man na magamit ang word nga return ug wa pa ka diha. Ha? Mahimo ka nga arrive. Ingon niya na. Pero di nga, then he returned to the Capernaum, a city in Galilee, and preached there in the synagogue every Saturday. Matag Sabado, yun, wa magngon every Sunday. Karon, brother Nestor, uban sa tanang mga naminaw karon. Nga naman yun, nga wa man gid muhaom uwa o yun dinhi sa mga nahisulat sa Biblia, kanang inyong gidapigan, kanang inyong gituhoan, o kanang inyong gibarugan. Timan si Kristo namulong. Ang akong sumala sa Juan 10:27 ingon Kristo, ang akong mga karniro, sila nakaila kanako o sila nagasunod nako. Tanawa, ang mga iya ni Kristo nagsunod niya. Ngano man gyud nga kining Kristo klaro kaayo sa Biblia na kinaiya. He went as usual sa adlaw Sabado, tua every Saturday, tua sa simbahan. Unya kamo every Sunday, malinaw nga wa gyud mo makatumong sa insakto nga gisulti sa Biblia. Ha? Wa man ingong every Sunday, every Saturday. Ang atong gibasa kaganina, and I'll give them the Sabbath, a day of rest every seventh day. Wa magingon every first day. Timan inyo kana mga kaigsunan. Karon, kung inyo pagyod nga nuntan ragod dinhi ang gihisgutan sumala sa kinini ang Levitico. Tanawa kay Brother Nestor mo ana taron ana rong kuan, mo ana taron ana na ang imong gisgutan ipa-review pagbasa please ko review sir pagbasa ng Juan 5:18 ato na rong basahon Brother Nestor. Tanawa gisulti dinhi matud pa. You have 6 days when you can do your work. Aduna kamoy unom kaadlaw nga makahimo kamo sa inyong mga buluhaton. But the 7th day of each week, apan ang ikapitong adlaw sa matag simana, is holy, balaan. Because it belongs to me. Tungod kay kini alang kanako. Iya ginas Ginoo na. Unya nagingon siya, no matter where you live, kung diin mamong dapitan nagpuyo, narabay mga palusot sa mga Sabbath breaker, nga mga Sunday keeper, didto ra na sa Israel, iya ra na sa mga Hudiyo, watay labot sa pagsunod ana, didto na naulipon sa Israel, pastilan. Pagkawa gyud na may kamatuuran ni anang mga pangatarungana. Nagingon no matter where you live, unya mo ingon pag yun mo didto ras Israel, gisulti dinhi kung diin mamong dapitan nagpuyo man ta din his Pilipinas, nagpuyo man sila sa Korea, sa Amerika, ngadto sa Japan ug uban pang mga nasod sa kalibutan sulod sa gisulti, no matter where you live, kung diin mo nagpuyo, nag-ingon dinhi matud pa, you must rest on the Sabbath and come together for worship. Kinahanglan yun, magbantay ka sa adlaw Sabado. Unya magunsa, magasimba. Naunsa magyuding pagkahitabo magyud. Nga Kristohanon magkamo. Ingon si Kristo, ang akong mga garnero nagsunod nako. Unya, ngano wa man ninyo sunda? Nagduda na hinuong ko, angkon-angkon ra ng inyo nga mga karniro mong Kristohanon mo. Nga naman, wa man ninyo ni bantay. Unya, nagingo din matud pa, and come together for worship. Unya, ang sunod ini nagingon, this law, manigisgutan, this law
this law will never change. Dili gyud mausab. Unya mo ingon mo nga Domingo na, gisulti na nga dili gyud mausab. Kamo ra gyud nag-usab-usab. Ha, tanawa ho kung unsaon ni ninyo ni pagkuani, unsaon niyo ni pag kananaang sabot dinhi kining gihisgutan ba ni James Cardinal Gibbons. Nangin siya. Ha? I have repeatedly offered $1,000 to anyone who can prove to me from the Bible alone to keep Sunday holy. There is no such law in the Bible. It is a law of the Holy Catholic Church alone. Malinaw. Mauna nga karon atong masabot nga ang tanang mga Sunday keeper, mga follower kana sa simbahang Katoliko kay ang Domingo igpapahulay kana nga adlaw nga iya sa Katoliko unang adlaw. But the Sabbath day of the Lord thy God is the seventh day. Remember that, mga kaigsunan, lalo na sa imo, brother Nestor. Karon, ato ning tagaan ragod og kuani kay ingo magka brother Nestor nga, sir, please i-review ragog ko grade ana na ang kuan kana na ang sani kanang Juan 5:18. Yes, atong reviewon. Sa sunod ini, Brother Nestor, magtuon ka sa kanang gitawag og contextual study, comprehensive study, unya hermeneutic study. Kay aron ba nga dili mo gawas ang atong pagsabot sa gipasabot sa atong gibasa? O niya o. Nahibaw ba mo kung ngano sumala sa ako ning basahon usa ang Juan 5:18 ha? Nagingon. Tungod ni ini misamot hinuon ang tinguha. Tungod ni ini. Ha? Tanawa? Tungod ni ini. Sumaunay atong susiyon. Ngano mani, unsa mani, tungod ni ini. Misamot na hinuon ang tinguha sa mga kadagkuan sa mga Hudiyo sa pagpatay kaniya. Kini dili lamang tungod kay gilapas niya ang balaod sa adlawng igpapahulay, kung dili niingon pagayod siya nga ang Dios iyang amahan ug sa ingon ini gipakasama niya ang iyang kaugalingon sa Dios. Tanawa? No, mo ni gisulti. Tungod ni ini. Busa tungod manggod. Ni ini. Hunahunag patay ni si Kristus mga parasiyog mga eskriba, mga Hudiyo. Ngano man? Gilapas niyang adlang papahulay. Sa unsa man nga gi-charge sa mga Hudiyo si Kristo nga gilapas papahulay, Brad Nestor, ingo man ka nga sir, ipalihog kog review og basa sa Juan 5:18, ako nang gibasa. Pero niya atong kuanon di ato ning basahon. Dinhi sa Juan 5, no? Di lang ta mo largo anang 18. Kay kung kana mo imong largohon, tagaan nimo sa imong kaugalingong conclusion, imong kauli pagsabot, ang imong mapasabot ngadto sa sayop. Tanawa ragon unsa ning gisgutan. Akong basahon na sa 1. Human ni ini miadto sa Jesus sa Jerusalem alang sa usa ka kasaulogan sa mga Hudiyo. Didto sa Jerusalem duol sa ganghaan nga ginganlag ganghaan sa mga karniro, may linaw nga gitawag og bitsata sa Hebreo. Kining maong linaw may 5 ka pasilunganan, diin may daghang mga masakiton nga naghigda, mga buta, mga bakul, mga paralitiko. O dito'y tao nga nasakit sulod sa 38 ka tuig. Nakita siya ni Jesus nga naghigda dito og nasayra ni Jesus nga siya nagmasakiton sa maong gidugayon. Busa gipangutana siya ang tao, gipangutana niya ang tao, gusto ka bang mamaayo? Just imagine ka. Kining tawhana 38 ka tuig nang nagsakit, wa man pud hinuon dinhi isay-say di specify dinhi kung say sakit aning tawhana. Pero 38 na ka tuig, grabe. Kung sa ato panaron ato man ang tawag gilaygay. Gilaygay, gisakit tungod kay gilaygay bagyod kana gipaantos og dugay. Unya naging gusto ka bang mamaayo? Ang masakiton mitubag, Sir, walay makasakwat kanako ngadto sa linaw kung ang tubig makutaw na og samtang maglibasog ako sa pag-adto sa linaw aduna nailain nga makauna kanako. Kining linawa. Kay may panahon magod ang manulunda sa langit, manaog unya ang tubig ining linawa iyang kutawon.
ni bisan kinsang tao nga mo'y mauna, bisag unsa pa iyang sakit, makauna ubog dito, maayo. Pero sa pagpangutana ni Ginoong ni ining tawhana, gusto ka bang mamayo? Yun siya, sir. Manlibasog unta go. Sa dihang ko tao na, pero wa may taong makasakwat nako. Tus linaw, daghan ay makauna nako. So kung imong tan-awon, murag imposible pod, ha? Kung sa tawhanon lang nga pagsabot, nga dunay ginikanan o igsuon nga mula hutay sa pagbantay niini kay 38 ka tuig na. So sa laktod pagkasulti, neglected na gyud ni sa iyang pamilya. Ha? Kay deklarado man siya nga wa gyud makahimo pag-agak niya og maupoy hinahitabo sa ubang mga masakiton. Wa na po'y nagbantay nila. Unya, kung imong padayon na pagbasa ningon, si Jesus miingon kaniya. Remember, misulti lang si Ginoong Hesus. Wa siya magamit og medisina or unsa pa diha nga mga material nga butang. Si Jesus miingon kaniya, tindog dad-a ang imong higdaanan og lakaw. Tanaw ha? Tindog dad-a ang imong higdaanan og lakaw. Unya akong basahon sa kinini ang 9. Og diha naayo siya. Oh, diha. Grabe. Instant kayo. Isang malikmata lang, wa na. Ayo na. Og diha naayo siya. Og gidala niya ang iyang higdaanan og milakaw. Nahitabo kini sa adlawng igpapahulay. Tanaw, brother Nestor, ha? Ang kadtong pag-ayo ni Kristo og masakiton sa adlawng igpapahulay, wa to makapahimuot sa mga parasiyog mga eskribas, mga Hudiyo. Sulod sa 38 ka tuig nag-antos ning masakiton kining tawhanaa. Sa usalang kapag pamilok sa mata, giayo siya ni Jesus, pero wa ni makapahimuot nila kay nganuman ila pang pilion nga mag-antos pa kining tawhanaa sulod sa daghang mga tuig kay sa usalang kapag pamilok sa mata giayo. Pilion nila aron lang gyud sa ilang paggunit sa ilang mga gituhuan. Unya nag-ingon din busa miingon ang mga Hudiyo. Ang tao nga busa giingnan sa mga Hudiyo ang tao nga naayo. Adlang igpapahulay karon og supak sa atong, timani ha? Atong balaod ang imong pagdala sa imong higdaanan. Meaning, kung imong tun-an pag-ayo, dunay mga balaod ang mga Hudiyo nga gitawag na og Misna Law. Nani, murag 39 ni kabalaod nga ilang gidugang gipuno sa balaod sa Dios. Mao ningon ang mga Hudiyo, adlang igpapahulay ron og supak sa atong balaod ang pagdaladala mo sa imong higdaanan. Mo'y gisulti. Unya unsa may kanana ang unsa may gisulti sa maong tao. Siya mitubag, giingnan ako sa tao nga nag-ayo kanako, dad-a ang imong higdaanan og lakaw. Unya ang sunod ngon, sila nangutana kaniya, kinsay nagsugo kanimo sa pagdala sa imong higdaanan sa paglakaw? Kinsay nagsugo nimo? Gi-question sa mga Hudiyo para sa iyong iskriba ang pagbitbit sa usa ka tawo sa iyang higdaanan. Gi-question. Samantala, gisugo ni Kristo dad-a ang imong higdaanan naglakaw. O kunya nag-ingon din sila nangutana kaniya, kinsay nagsugo kanimo sa pagdala sa imong higdaanan og paglakaw? Apan ang tao nga naayo wala makaila kung kinsa siya kay mipahawa man si Jesus tungod sa pundok sa mga tao nga diha ni adtong dapita. Subot ipasabot nga ang maong tao inosente gyud og kinsa tong tawhana wa siya kaila, wa katubag. Pero sa bandang huli na discover gyud niya nakaila ra siya sa iyang killer, sa iyang nag-ayo niya. Nagingon din makanini ang human kini mahitabo hitagbuan ni Jesus ang tao didto sa templo ug miingon si Jesus kaniya, tan-awa, naayo ka na. Ayaw na pagpakasala aron dili ka mahiagom sa labi pang mangilad sa nga hitabo. Ang rason di ay niadtong sakit sa maong tao nag-antos siya 38 ka tuig tungod sa iyang pagpakasala.
Kung ato ning dig apon gyud pag-ayo, unsa may pagpakasala? Kung imong basahon ang unang Juan 3:4, ang pagpakasala mao ang paglapas sa sugo. So in short, gisultihan ni Kristo kining taong iyang iayo, ayaw na pagpakasala nga matud pa niya, ayaw na pagpakasala muna yung gisulti aron dili ka mahiagom sa labi pang mangilad nga hitabo. But pasabot, ayaw na paglapas sa sugo. Busa, gipakita sa Ginoo nga dili maayo ang resulta sa usa ka tawong naglapas sa kasuguan sa Dios. Ha? Ingon si Kristo ayaw na pagpakasala. But pasabot, ayaw na paglapas sa sugo. Kay ang pagpakasala mo may paglapas sa sugo. Unya nagingod din 15. Unya milakaw ang tao og misugilon sa mga kadagkuan sa mga Hudyo nga si Jesus di ay maoy nag-ayo kaniya. Tungod niini misugod ang mga Hudyo sa paglutos kang Hesus kay giayo niya ang tao sa adlawng igpapahulay. Tanawa, kalipay sa Ginoo nga kabadbaran sa giantos sa usa ka taong masakiton, pero sa mga Hudyo wa malipay. Dinhi magsugod nga ilang gilutos gini Hesus tungod kay nagpang-ayo siya og masakiton sa adlaw nga igpapahulay. Unsa kaha ang inyohang mahuna-huna diha? Kung kanang ideolohiyaha, kung kanang prinsipyuha, kanang kinaiyaha, ha? Sa mga Hudyo, atong gunitan karon, ato karon pod nga i-apply sa atong pagpangalagad sa Ginoo. Asa naman ang giingon sa Ginoo nga love your neighbors? Halimbawa, nagsakay ka sa adlaw nga paingon kag simbahan ba kaya bago ka nakaabot sa simbahan, dunay disgrasya? Kamo agi siguro ako na imbis ning adto kog simbahan wa naadto na lang ko sa ospital kay ang kiting sa babae gikaon sa kadina sa ihang motor nga Honda Dream. Ha? Ang kiting napahak. O gidala na ko ang babae dito sa ospital. Karon, kung kining mga matanga sa ideolohiya sa mga Hudyo, kung atong i-apply sa atong kinabuhi karon nga nangalagad tas Ginoo, unsa ka? Kung naay masaksihan nimo diha, moingon ka lang nga adlaw marong igpapahulay, awla lubog lang usa diha. Diha lang usa kas daplin. Kay ugma na lang ti ka balikon. Sa inyong hunahuna ka. Ha? Usa kay gayo ni ana. Nakasugat ko og tao nga gitigbas. Nagdagan. Unya ang nagtigbas mugukod pagit. Unya daghan ng dugo ni tagas. Pag-abot sa tao kay mutigbas pagit. Ako na lang giamaman. Inya ay apil-apil diha. Kaya tingali karon, ikaw mo'y ako hinuong. Tigbason. Ako, ambila ng imong sundang. O man ta mag-away, ay lang. Ay na. Kay di sa maron naman ni, way siguro mabuhi. Huwag imong tuyo, pagpatay, ani. Naawan, mamatay na ni. Kay perting kusugang agas dugo. Ambi imong sundang. Di, pag niya ihatag yan sundang. Di man siya din masugot nga ihatag. Di pagos ko na lang gikuha yan sundang. Pagkahuman, naapay mga tao nag-advise nga, boss, tingali ikaw mo'y mapasanginlan ana hinuon. Ha? Naka, dili. Gida sa ospital. Ang pangutana karon ni mao. Nakalapas ba ko sa adlaw igpapahulay? Kay gidahan ako ang natigbasan nga to sa ospital. Kabalumog diin maigo. Diris abaga. Ha? Diris buktod. Oh, unya adlaw igpapahulay. Kung kining matangas kinaiya sa mga Hudyo, i-apply nato sa atong kinabuhi bilang nangalagad sa Ginoo. Unsa ka? Moingon ka nga, asig di lang. Adlaw marong igpapahulay, ugma na lang kanako balikan. Mahugsa nas dugo, patay na lang hino. Busa ang mga Hudyo, nilutos kang Kristo, kay nangayo sa masakiton sa adlaw igpapahulay. Unya, gingon din matod pa, nga, busa sa Jesus, mitubag kanila. Ang akong amahan nagbuhat hantod karon. Busa ako nagbuhat usab. Manay pamatuod na Jesus. Tungod niini. Misamot hinuon ang tinguha sa kadagkuan sa mga Hudyo sa pagpatay kaniya. Kinidili lamang tungod kay gilapas niya ang adlang ang balaod sa adlang igpapahulay, kundili miingon pagayod siya nga ang Dios iyang amahan ug sa ingon ini gipakasama niya ang iyang kaugalingon nga siya Dios. Mao ni ang gisulti dinhi. Ha? Busa brother Nestor,
kining 5:18 nga makita ug mabasa nimo nga gilapas ni Kristo ang adlaw igpapahulay, huna-huna kini og pagbati sa mga Hudiyo nga gilapas ni Kristo ang adlaw igpapahulay tungod kay siya nag-ayo og mga masakiton sa adlaw igpapahulay. Mao nga ang mga Hudiyo dunay accusation, Brother Nestor, nga kanini ang gilapas ni Kristo ang adlaw papulay kay nangayo siyag masakiton. Munay huna-huna og pagbati sa mga Hudiyo. Mauna nga kamo karon, mao ning gisgutan nagpaka-Hudiyo pero dili di ay kay ang huna-huna og pagbati sa mga Hudiyo mao pod nay inyong gibati karon. Tanaw ha, si Kristo misultig yun. Nga matod pa niya sa Mateo 5:18, wa siya mianhi aron pagbungkag sa kasuguan o sa mga propeta, kundi mianhi siya dili sa pagbungkag kundi sa pagtuman. And how come nga inyong sakyan ang una-una sa mga parasiyog iskriba nga naglapas siya sa adlaw igpapahulay? Unya, ang Santiago 2:10 nagsulti kay bisan kinsang magatuman sa kinatibukan sa kasuguan apan naglapas siya sa kabahin nini, siya nahimong malinapason sa tanan nini. Buti pasabot nga si Kristo malinapason. Ang paglapas sa sugo maong sala ng Juan 3:4. Karon nakasa des Kristo. Mga kaigsunan, dili pa man tingali uwahi ang tanan, pagsalikuay sa sayop nga pagsabot og inyong dawaton ang gitudlo sa Dios dinis balaang kasulatan. Brother Nestor, uban sa tanang naminaw karon, hinumdumi gyud ninyo, dili sa tanang panahon inyong madungog og mabati ang mga pulong sa kamatuoran. Moabot unya ang panahon nga wala nay tawo nga tugutan sa pagsulti sa mga pulong dinis balaang kasulatan. Na hinumdum mo sa una pagsulod sa mga Espanyol dinhis Pilipinas. Unsay paghunahuna niya, gidid-an pagbasag Biblia. Usa ka criminal offense ang imong nahimo kung magbasa, magdaladala kag Biblia. Moabot ra unya ang panahon, di na tugutan ang tao magdalag Biblia, magbasa Biblia. Unya mo nang gisulti sa Amos, ipadala sa Ginoo ang kauhaw ug kagutom ni yuta, dili sa pagkaon kundi kagutom ug kauhaw sa pagpatalingog sa pulong sa Dios. Hinumdumin ninyo kana. Og kun kining mga butanga moabot na unya, makahinumdum ra mo nga kining mga butanga gisulti na ni sa programa sa Jesus is our Hope. Hinumdumin ninyo nga ang inyong gipamatian kamatuuran kini. Og mao nay gisulti sa Reganon 3:15, pagkadungog ninyo siyang tingog, ayaw ninyo pagahia ang inyong mga kasing-kasing. Mga kaigsuonan, kung magpabilin ra gihapon ka nakadungog ka na unta nga Sabado igpapahulay na kag Domingo, kana tungod kay imong gipagahi ang imong kasing-kasing. Ang gisulti sa Santiago 1:21-22, busa lugurin ninyo ang inyong kaugalingon sa tanang buling ug sa naghingapin nga pagkadautan, ug dawatan ninyo sa kaaghop ang tinanom nga pulong nga arang makaluwas sa inyong mga kalag. Tandaan ninyo kana, ipadawat ang pulong sa Dios nga arang makaluwas sa inyong mga kalag. Kung dili manggani unya mo maluwas sa pagbalik sa Ginoo, kana tungod kay ang pulong sa Dios wa ninyo dawata inyong gisalikuhay. Sa 22 nagingon, hinuang tumana ninyo ang pulong ug dili kay magpaminaw ra kamo niini nga sa ingon ginalimbungan kamo sa inyong kaugalingon. My dear beloved brothers and sisters, dalaygon ang Dios nga karong taknaa imong gipatalinghugan ang mga pulong sa kamatuoran, dawata sunda og tumana kay maluwas ka sa pulong sa Dios nga imong gisunod. Well, ato sa higalan tan-awon dinhi atong monitor kung ni abay mga bag-ong mga bag-ong nagsulod dinhi. Okay? At niya si Mads Florida Amore Sigarinos Tambungon. Jensen Sabanal. Si Jensen Sabanal. Okay, katuning kaganin na itong gibasa. Unya, ni asad si Ilal Lipalam. Ni ay hard og kamot nga nagpray salamat in town sa paghigugma o pag-ampo ni ini nga programa. Ni si Ruli Kabatanya, upat ka hard ug upat sad ka kamot nga nagpray. Salamat Brother Ruli. Ni si Junski Ilustrisimo sa Kinatarkan Island ni wa di ka diha sa Camping Rondong.
Good eve diha ninyo ya. God bless. Okay, God bless po. Maayong gabi isa ninyo diha. Unya, okay. Asong na, wa naman tayo nakita mga kaigalaan diri sa ato nga monitor. Ato ning tilukon, ning gamay kaayong kuan. Gamay kaayong mga minuto sa ato nga programa. Well, Brother Nestor, ako nagtuo nga imo gining nasabtan kining mga bahina. So agig pagpanapos sa ato nga programa, anhig hapon ta mo focus dihi. Kung atong tan-awon ragod niya pamatii ragod ninyo niyo. Hunong na mo ni anang mga inyo bang mga isyu mahitungod anang igpapahulay nga wa na kay wa gid na mahaom dis Biblia. Kining Herwihanon 4:4 ug 9 ato ragod ning basaho na unya. Tagaa nunti ko ninyo kung unsaon ninyo ni pagsabot. For somewhere, tanawa, in the kanang scriptures, this is said about the seventh day. Wa magingon nga about the first day. Okay, understood, Sunday. About the seventh day. This is said about the seventh day. God rested on the seventh day from all His works. Tanawa, gikan sa gikan sa daang tugon hangtod sa bag-ong tugon, gipamatud-an nga sa ikapitong adlaw ang Dios mipahulay gikan sa tanan niyang mga buhat. Kanang inyong pagpahulay anang Domingo, wa gyoy mga pamatuod ni ana. Ug ambot og ngano pod, giilaman ninyo ng igpapahulay, iguwa ninyo sa simbahan. Tuwa mamog mga beach o Domingo igpapahulay pero ang beach puno. Sa mga resort, tuwas mga merkado, gihimo man yun ng market day. Ang kining adlaw ninyong igpapahulay. So, wa gina mo haom. Dining gisgutan, 7th day. Unya, kung imong tanaw din sa 9, nagingon, as it is, however, still remains for God's people. Tanawa ha? Kung imo gining sabton pagayo, as it is, however, there still remains for God's people. For God's people. Para sa katauhan sa Diyos. Arrest. Arrest. Like God's resting on the seventh day. Timan igod. Alang kinis katauhan sa Diyos. Bisag sige mo ginguwa na pero matod pa, there still remains. Mauna nga kini nga programa nagpabilin sa Gyud, nagpabilin sa Gyud nga nagtudlo sa gitudlo sa Biblia. Nagpabilin sa Gyud nga nagpasabot sa pulong sa Dios. Well, mga higala, nagkapos na tas atong oras. Daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Akong pasalamatan ang atong tanang magkaigsunan des tambungon sa ilang nindot kaayong mapahiyumon nga mga panagway sa ilang pag-abi-abi. Namo ganina kauban sa akong pag-umangkon si GK dihito Makilan. Thank you so much tanan taga Tambungon. Og mga kaigsunan, magampo kita. Among dalangpanan og makagagahom nga Dios nga naa ka sa trono kitasan sa mga langit. Daghang salamat sa kalampusan sa imong pulong. Tuguti nga ang mga naminaw karon imong kabigon sa pagduol nga mga lagad diha kanimo. Hinaot pa nga sa dili pa ang adlaw sa pagsira sa kaluwasan, daghan ang mga kalag nga maandam sa pagpangalaga diha kanimo pinaagi ini nga programa. Daghang salamat o Dios sa imong pagtubag paghatag sa among gipangayo, pagadawaton namo kini tungod lamang kang Kristo nga among matuod nga Dios ug manluluwas. Amen. Mga higala, daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Kini na lamang ang inyong mga higala sa kahanginan. Sa ngalan, Brother Libby Clavis, Brother Saudito, Pastor Joel Tirana, o gusam sa atong kauban diri si Engineer Ronnie Ikot o si Brother GK dihito Makilan. Maayong gabi. The Bible may hurt you with the truth, but it will never comfort you with a lie.
Pag-ung turok, pag-ung saling.